Hello, maayong adlaw. Kini dayon inyong magbalalak. Saya Rilidinyo Librando from Bai City, Negros Oriental. So karon nga adlaw na ako'y usa ka balak, naguluhan kining kalamidad. Sa dili pa nako sugdan akong balak, palihog lang ko subscribe and click the notification bell para always mong updated sa sunod pa na akong mga video. Daghang salamat. So kaning bala karon naguluhan og kalamidad. Ang panahon karon alampuon tungod sa dakong hagit sa pagsulay sa kalibutan. Nga kita nakaangkon tungod nakasugaw makita sa mabangis nga kalamidad nga atong naangkon. Nga atong mabati ug atong makita ang paghilak ug pagbakho sa atong kaigsuonan. Maong kitang tanan mag-amping ang buhi nga Dios sa tagsatag sa kanato mooy gamuntang tamin. Tungod gihapak kita sa mabagang duot sa kalisdanan nga dili nato mahimo nga kapugngan. Kay usa man kini kasugo sa atong kinaiyahan. Bagyo, unos, baha, atong nahiaguman, ug mao'y atong naangkon. Maong kitang mga kaigsuonan, pirmi nga magpinantayon. Tungod naglain-lain na ang lakat karon sa panahon. Tungod sa kalamidad, naa ang pag-antos ug kagutom. Nga mao karon ang problema sa tanan. Tungod gasunod-sunod ang bagyo nga atong naagian. Nga maoing tawoy ni kusok-kusok sa atong pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian. Apan ni anang tanan, padayon lang gihapon kita ngadto sa unahan. Ato lang kining itugyan ngadto sa kahitasan. Nga kita ihilikay lamang sa dakong katalagman ug dili kita itukmod ngadto sa kadautan. Kining balak naguluhan og kalamidad. Daghang salamat and God bless us all.